Bantay mo na ko karon. Tuuhan ba ka? Siyempre, ikaw mamadlong ka. Buang maday ka. Bantay jud mo na ako karon. Nya na maka-comment mo rasag mga buang. Pagilom oy. Kinahanglan mo acting gid ka og pinaisog. Hi guys, maayong gabi. Nag-arrange ko dani sa akong mga sanina diri akong ipang plaster kay grabe ka kalapching. Nya kani dani ako na pud sad nigi arrange dani kay para di na pud magkalat para mausara tanan dani no ang atong mga pagwafa. Yan na atay pagahisgutan karon gabi una. Abang-abang mo kay magtiwas sa tapag panglimpyo. Ang kanidani dana lang sana siya. Niyang katungkuan kawayan nga lamisita akong gigawas. Kay murag piot-piot siya something unya. Kanina lang dani ang atong gi butang unya ang diri na ay kalo tapos na ay atong gihatag ni Madam Tingsky. Sa Cagayan. Unya diri kani mga bagbag unya nay sapatos dani nga nilabhan gihapon dana lang na siya. Nya ang kaning kuan bedsheet ato sa ning lah daghan kay kwarta day. Daghan kay kwarta mao ni siya ang mga sinsiyo nga akong gitipig-tipigan. Nya to ning tigom-tigomon zay kay para mudaghan sa nisya. Nya diya pa dani apil ang santo ninyo ako pud sa nisya gi hinluan nya naatay daghan dani kuan o silver. Yun ni silver bitaw. Kuan na siya borloloy ra na siya ha. Borloloy ra ni siya guys. Kani hinatag ni Madam Army Cepeda. Kani gihatag ni Madam Army Cepeda. Kani gihatag ni Madam Army Cepeda. Nindot siya guys o o di ba? Earrings na siya earrings. Nya kani gihatag sa akong friendship nga si Roger taga Cagayan de Oro City. Nya kani gihatag ni Maring Inday kay akong gignan ala nindot na Maring. Okay kay sa ako amaring gihatag day niya. Nya kani atong mga kuan sinsiyo dani lang sa siya. Kay wapatan na human og arrange dani kani kalat sing kaayo dani no. Nya nahuman nata diri sa sulod ang diri na pud sa gawas. Nya akong gisilig-siligan. Pwede man manilhig pero dili lang ipa gawas jud. Nya nay akong ipang kuan dani oh. Ako ipakita sa inyo haha. Dana sana siya. Ay, ato sa nitiwason pag silig di ay jay. Paingon dito jay kay murag na ay something abog kay gikan dito kaganiha na ay mga abog. Nya ang dani ang mga sulong. Naagya pa yung mga sulong dani oh. Diha. Naagya pa yung mga sulong. Nya, ang atong panihapon karon kanila atong panihapon. Nagsuri man si Auntie Inday kaganiha diri sa hot cake. Nya naman siya ay suklion sa ako nya gihatag niya hot cake. Nya mao ni atong kuanon panhapon. Di na ta mo kaon og rice kay para ma-reduce pud sa tagamay. Nya ang kani diri ni nako sa sulod gibutang kani mga kuan halaman nato kay agtugpag-tugpahan sa manok. Kinuukon mga bali na sad na ang mga dahon ana. Nagyapidagan kay kuan o sulong. Dana na siya day. Nya diara. Oh, diri na ko ni siya gi butang. Kay ginuukon na nga kani gani o. Oh, ana man siya nya na ana kay gi tugpahan sa manok. Nya kani pong isa diara. Diara dani. Nya kani ang tubig unsa man nga naman yung naamay tubig dana nya kani ako ni siya ipanglabay na nako siya ay daghan dani mga basta na daghan mga kuan dani kani mga ingani ako nagipanglabay daw kani casing di na may kagamit mga pintilpin di na kayog agi ipanglabay na nabayot. Di, basig na apay suludani di. Amarag wala na. So, basura na din siya. Basurera na ni. Nya, diri lang saan nako ibutang. Ang kani siya, kuan siya, cracker ni siya para sa manok kay kaybaw na mo diri nga naidaghan manok. Nya kay
asa tong kuan. Kay magnusnus ta sa kuan. Magnusnus ta sa downy. Downy ato inusnus day kay para humot kaayo kay nahutda naman ko dito sa kuan. Kato bitong gi-order nako sa kang madam nga kuan. So akong gi-order sa iya mahugas sa tagtiil. Kay murag abog atong tiil day. Itong akong gi-order nga humot kaayo sa abon ba to? Abon. Tugas ako sa tiil. Then, nagagas ang tubig din. Very good. Para napuno na siya. Sira lang sa ano. Okay, para mapuno to ang tabdi ta magka-problema sa tubig. Nya. Muluto ko karon sa sudan sa iring daw iro. Nya ani, kunya tong ipahumot diri sa atong kwarto jay. Para humot sing kaayo ang atong kwarto mga bayot. Ay, gamay-gamay lang, gamay-gamay lang. Kay natoy gipalit nako lagi nga kuan, ag giutang ganito nako niya. Humot kaayo to Nya kinahurot naman para humot kay atong house and lot. House and lot ko, di ba? Ay napundang tubig. Di ba? Humot na ni siya bayot. Para humot. Kani siya pag sira ni Mario datong kuan ginuo ko bayot na kuan gisi. Kuan gisi na siya lahumot kay ta. Akong ganahan katong kuan downy nga murag pula bitaw siya. Kani kay dili man kaayo gid siya na kuan pero sagdi lang laban muhumot ta gyapon na. Ni ato ni siyang trapuhan dayon. Anaan day kay para hinlo kaayo og naatay hisgutan karon kay ngano ang atong pamilya pud usahay naapoy mga kuan lapses no ingani mangkod si Budog akong gipangutana si Budog unsa may kinabuhi kay himtang ninyo ni Maribel ngano man kay aglakaw si Budog adto kuno sa Manila. Karon di akong giignan nga nang-unsa man day man ni Maribel siya wa man okay raman ingko nga asa man di sa Maribel magpadalag kwarta sa ako man sa iya ko na magpadala og kwarta unya sa imo man ka agpadalag kwarta nganong aglakaw pa man ka nganong aglakaw pa man ka ati man ka na imong bata kay ngano ibilin niya ka mother ibilin niya ka mother. Wala siya naghuna-huna nga si mama. High blood ba na si mama? Si papa high blood pod. Unya mga tigwang na. Ibilin niya dito. Ako mismo kay balo ko kung unsay mga kinaiya sa ako mga igsuon. Agkas sinati na nako na ilang mga kinaiya. Maunang kuan yun ko sa kang Budog nga. Ibilin niya ang iyahang bata dito. Sa balay. Ako dili magkukuan. Pero okay ra og mag-atiman, mag-monitor sa mga bata. Kumusta na ni? Naay kuan, ani-ani, ana. May lang. Nga sa diri pa man gani nga diskitaan ko naman gani nga mauna. Diba? Ako dili ko agkuan. Pero, ingana lagi ho, to asa Manila. Karon. Bahin sa pagkaon. Og panahon sa pagsweldo niya. Og kintahay mag-ingon na pud siya nga gamay rag sweldo kay walay trabaho, walay kuan ana-ana. Maglabad si Mader. Kay ako kahibaw ko mismo dana ni mama. Kada to mga niagi manggani nga hugaya niyang yaw-yaw nga si Jinjin dili ag pagkapadala para sa gatas ni Undoy ag yaw-yawa na manggani na siya. Unsa pa karon nga upat ka na sila. Ako dili ko kuan sa akong pamilya kay mahal na ko sila tanan pero ang ato lang nga magtarong kung unsay kuan sa iya naman ka magpadala si Maribel unya nganong aglakaw pa man usa pa may purpose di ba? Ako di ko agkuan sa kuan ilaha kay pamilya lagi priority ang pamilya unya kada kong binuang na ba inana nga naanay sweldo nga ipadala ni Maribel unya mulakaw pagit siya
Unsa may but pasabot. Diba? Dakong binuang. Kay gisabot na maka niya si mama. Nanawag ko kang Lilin kaganiha daw ni kuan pod ko sa live kaganiha ni Lilin. Ngay ingana. Sige. Kay maumang kay gusto niya. Obserbahan. Kay ako di ra bagi ko kuan. Total kani akong vlog wa man ko ingon nga namakap ko. Ipakita ko man akong kuan kung unsa jud ang tinuod. May naagkahibaw-an ato nga ingana. Kay di ko ganahan nga ambot kay gipa-eskwela na. Kagahapon dito ko nan ni hapon. Ngani pod ang naging issue pod sad kagahapon. Ang akong pag-vlog wala ni ingon nga kuan jud. Kung unsay naa mauna no. Ang akong vlog kagahapon dito. Nag-abot mi dito kagahapon. Nya nahisgutan malagi kay naa si Budog ang mga bata to naman dito natingala ko na shock ko kay unsa day migi wala day mo kuan klase ugma ay inko nga unsa man migi naa may klase ugma siya nga wala pa man mi nag-eskwela inko unsa wala pa nag-eskwela ngating eskwela naman ibalhin man kuno mi dinhi sa bukid inko kisay nagingon si papa moto nga giingnan ako si mama unsa man di ay na plano nila plano ninyo nag-iyon pod si mama nga si papa ra ang giistorya ni Budog kay wala kahibaw si mama paling-paling po sad si mama agud digid sad ko ganahan usahay ba kanang style bitaw ing anak nag-ingon siya nga kuan nag-ingon siya nga sila ra kuno ni papa nagsabot di na kuan sad ko kay si mama ba ang magbantay pero nag-istorya na sa di ay sila ni Budog nga siya agbantay. Walay problema sa agbantay kay pasalig na siya. Pero ako jud giignan si mama. Bantay jud og panahon nga mag-istorya na pud ka mag-istorya na pud ka sa amua nga ingani kay wa na nagpadala wa na nagmonitor wa na nagunsa diha. Akong giignan siya. Ingon siya, mao may ingon ni Budog niko nga bantay lagi. Kay ako mismo makabalo ko unsay makikinaisa ako mga isuon. Unsay mga kinaiya nila. Nya akong giignan nga na. Ko sige. Ikaw na rani mo. Pero ako gingikuanan si Budog. Ingon po ni Budog kaganina gitsatan pag ginako siya kaganiya. Sa mga plano nimo sa imong kinabuhi. Plano sa imong mga bata dili kay isa ra ba na upat ba na imong anak. No. Imo siya nga wala nag-reply duha ka chatan nako nga taas kaayo wala nag-reply nya karon dani na ay pagka gabi ina akong gipatan unsa man nagtugbong na ba mo kay para ang bata mga kaeskwela na iyon na siya nga inko nga ihatod na mga bata dito sa ubos kay para makaeskwela na yan siya nga imbis nga na enroll na noon kaganiha nag-eskwela na noon sila kaganiha inko siguraduha lang di ka masipyat ka na imong pag-monitor sa mga bata ha. Siguraduha lang. Nya. Ato ning ikuan. Yabyab na to ni Day kay kaganiha. Dili man ako gipabutang ang mga kuan. Kagahapon pa may nako gi ilisan. Limpyo pa ni kaayo Day. Humot pa ni siya downy. Yan mo to. Kay desisyon naman giniya nga adto sa Manila. To sa ni yabyab Day. Ibalhin ako dahil si Daniela kay dadto dihara siya agigda sa kuan kawayan nadani siya pun pag makahimo nagtangkal di patapaka lihok karon kay kahibaw na mo bago pa ta nagbayad sa luti diha kay naman tayo luti nga napalit diha niya himuan na sila sa tangkal puhon silang tulo pero buros na biya na si Daniela o si Putot agoy ginukubayot nya karon mauna nya kaghapon sad sa akong vlog ako lahi jud ko kaya akong mga inistoryahan mauna ginaa kanang acting murag acting ba nga
agkatahaan agka hadlok jud sad ang mga kuan bata kanang dili nga hadlok jud nga hinadlok nga kuan nga makuanan kagid marispituhan kagid masunod kagid mao to nga nag-vlog ko nga ngani kana humagkaon kinahanglan ay karilit na mo sa mga bata. Oh. Wa mo karilit? Ha? Ay kung igna nga taga-asa mo. Kaya baw na mo sa mga bata nga humagkaon layas dayon. Sige rin lantap-lantap. Di ko ginani nga na. Kaya ang kanang paghipo sa plato, paghugas sa plato, pwede ra na mahimo sa mga bata. Mao nang karon atong mintas bata pa sila atong tudluan sa mga buluhaton sa balay kay para makamao sila. Diba? Unsam di ay hara ba tudluan og mga minyo na? Di ka na sila pang tadyak-tadyakan sa ilang bana og mga minyo na di kabalo mahugas plato, ultimo plato di kabalo mahugas. Na. Ay gi ko pagkuan na kay kasayon na nga trabaho niya, di ka kabalo. Tingalig buo ta ka sa plato. Diba? Kani magud ang akong kuan bedsheet nga napalit. Family size. Unya ang atong kuan kay double ra man siya. Nindot man siya nga pagkahimo sa katre kay ngano. Pwede ra day nato siya i-suksok diha day. Iana siya karon ato mahibaw-an kay ang kanang uban nga katripod ag kahimo nila kanang mukawan pero kani masuksok gid siya ang kuan bedsheet o maana gid siya di ba mani nakanindot sad sa katri ako gining gi-request nga ingon ani nga pagkahimo sa katri kay pwede ra nato siya lugsok diha di ba? Pwede rin nato siya lubong. Karilit mog lubong. Di ba? Muna siya naka nindot. Ana. Di ba? Ana siya bayot, suksok dayon bayot, unya diha dayon. Lapad kaayo day. Murag naong ni Maring Inday. I love you, Maring. I miss you, Maring. Mingaw ako ni Maring Inday. Buti wala naman sa lagi si Maring Inday. Nag-vlog lagi di ba? Patsada kagayan. Patsada kagayan. Bitaw kagani na hugaya na kung sayaw kaganiha dani. Dani exercise. Put ko exercise. Ipaningot ang bayot. Basa biyan niya akong sanina. Pero muilis juga karon kay basa ni nya ato sa ni ihuman pag kuan taod ang atong bedsheet mga manang butang lang sana nato dana ha. Plaster ka siya day. Pwede na din tamag katulog kani humot pa ni siya. Kana nya nindot sa ni siya nga habol kani. Nya plaster. Kaya day. Di limpyo. Limpyo atong kuan. Surroundings. Kani dani ang balak kung taan ako dani pabutangan bitaw siya og kanang hangiranan kay ako manggod ka na labi na ka na maglakaw ko niya magbukayla ko dana sa mga pinilo niya ang kanang pinilo kay naa sa ilalom ag katunong nato nga naa sa ilalom ag kuhaon nato ag kabungkag may man dato na ay hinanger niya mag-ani lang siguro pwede siguro dani no ana dani taman niya or gamay-gamayan dani taman kanang igura nga nay mahangiran niya ang dilipod sa ibabaw butanganan dayon sa bedsheet like habol like cortena di ba pwede siguro kay nagsuggest si Mami Vic nga na so puhon pag makasweldo ko puhon
kay magpalit ko og kanang marine na lang kay baga. Oh dani yana nako, yana, di ba? Sosyala na dayon kaayod say. Nya dani dayon ibabaw. Diha ang towel, diha ang kuan, ayani, habol. Di ba? Pwede ra siya. So, mao to nga kaganina sa live adayon gid lagi ko no si Budog. Nya, bahin po na mga bata, kinahanglan lagi nga ato silang i-orient mintras bata pa. No? Mas pasalamat ra gani ko diri sa amo ang pamilya kay kana ang okay ra kaayo dili awat sa uban pamilya nga gubot. Di ba? Kabantay mo ana nga naadyoy uban pamilya nga dili magkasinabot. Gubot. Di ba? Noon kami mga managsuon na ay time nga agkahiubos pero agkawala ra. No? Dili jud ingon nga agdumot. Kay ako mismo maskin patud og mahiubos ko dili ko agdumot. Katong nawala nga katong gitago-tagoan nila akong kuan, gitago-tagoan nila akong kanang wallet. Pilmiro dato nahiubos jud ko kay hunahuna na ko unsaon na lang napidaghan utang unya kung kintahay o kintahay pag ato sa BDO og 3 months pa magunsa na lang. Kay dili ba na diretso dayon makuha ang kuan ATM card. Di ba? Pero dili sa ingon nga porket ingan na agpadayon jud hangtod-hangtod ang kay ubos. Kawala ra. Di ba? Kawala ra. Dili ingon nga anang agdumot jud bitaw ko. No? Dili ingon nga agdumot jud ko. Kay maskin tudog ingani ko pero pusong mamon pud sad ko. Di ba? Pusong mamon. Nya mao lagi na kay mao na may plano ni Budog, abahala siya. Basta ang ako lang nga magmonitor siya sa mga bata. Monitoron niya. Kay dili sayon tigwang na si mama ug si papa. Mas may nang magprank kata. Mabitaw ng mga bata. Bantay mo na ako karon. Syempre ikaw mamadlong ka may bantay jud mo na ako karon. Di ba? Tuuhan ba ka? Buang maday ka. Mao nang ako acting jud ko. Bantay lang mo na ako karon. Patigon-tigid mo. Syempre makuan gid sila. Mahadlok gid sila. Di gid sila mutuman kung unsa ilang buhaton. Di ba? Nya na maka-comment mura sag mga buang. Mura na kag sikinsa bayuta ka. Pagilom oy. Unsa man nimo pagkuan? Unsa man pagtuuhan ka ba og ingana imong acting? Kinahanglan mo acting gid ka og pinaisog kay mo disiplina man ka. Tuuhan ka sa una sa nagdala ko sa kuan sa kay area supervisor man ko sa Angel's Burger. Kinahanglan jud nga kuan ko. Noon friend ta sa trabaho pero pagpaingon sa mga rules and regulation mao na jud na siya. Di ba? Mo nang kamo kung unsa inyong nakakita sa amo mao na jud na ay sa ako ang vlog mao na jud na karon okay ang atong kuan life sentence here ang atong mga objectives. Ala magbahog po dahil ko sa iro day nalimot ko pagkaon nila unsa na oras day mabiya ko na niyapon na mga sudan ba niyo ito ni Agi nagluto man si kuan Mario sa before sa pikas yang giadobo sa gulan sa karni ni ako nagluto po sa ko sa pikas mao na siya nga napikas-pikas na siya ay mga sudan dani kang Mami Vic ni siya og daghan kayong salamat Mami Vic sa mga blessing grabe kaayo jud ang mga blessing ni Mami Vic unang pasalamat jud kog maayo sa imo Mami Vic nga karon mag prepare ta sa bahog sa iro ug daghan kayong salamat sa inyong tanan di ara kuan ka buk tulo aw duha lang kay gagmay man ni tulo kay gagmay
Tamban ba ni siya, labas. Nagsugbab ya ko dani. Nagluto ko gaya sa noodles, di na nato hugasan. Duha na lang di ay kay dagko man. Ana ra siya day. Nya manghimasa pud ko karon kay basa-basa ra ba niya akong sanina. Ay. Langkat man day. Balik na to ko sa kabayot. Kana lang duha. Sakto na nila. Mulamig na naa. Tubig oh. At least na ay sabaw ang ilahang food niya. Karon magpalit ra ko sa kanang sudlanan bitaw sa kuan para diri sa ref. Ayan. Thank you guys sa inyong tanan, sa tanan-tanan mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Og kani ato ra ni siyang asinan. Asinan lang nato siya gamay. Gamay lang. Kay para dili sad maturiring ang mga kuan itoy. Ato nang takluban kay ang kiring kawatan. So dili ra ko taman og daghan salamat sa inyong tanan. I love you all guys. Bye. Ganahan ko dani niya oh. Dira. Kay na nabuhi na siya day. Nabuhi na siya. Og dili ra ko taman guys. I love you so much. Bye.